the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong maliputon. Palami style. Libayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtanay na lang ta! Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paigon sa bukid! What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Tim yung ginaingon, nagmahagil ko nga dili ikaw ang akong gipakaslan. Kaya ang akong gipalabi, igo raman di akong gibinuangan. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Nang training? Mao kada, dog litong. Ipokyod kaayo ko ni Papa ni mo, oy. Ay, sigug pa chansing niya pero gibaliwa raman niya ang tanan. Ang tinuod ng training, mas ganahan ko nga ikaw ang ipulis ni Papa sa namatay kong inahan. Kay parison kayo mo, pulos mo mga matured. Pero, hindi maguds Papa. Batanon nga babae man iyang ipangita. Ignas Papa ni mo, Binga. Ayaw sa mga batanon nga babae kay igo raman na siyang pangwartahan, ana. Dako bayad na siyang sweldo sa kumpanya nga iyang gitrabahuan. Pangwartahan, ragyod na ang imong amahan sa mga batanong babae. Mulang nang, mas maayo nga ikaw, kay negosyante ka, unya dako sa kaog pensyon sa namatay mong bana. Pero, sakti lang nang, akong sultihan sa Papa, bahin ning atong pagkita, ug panagsulti karon. Dili ko anang training, eh. Kiahak ba ya? Kuyunot naman tao ng inhaka, eh. Dili pa na kuyunot si ng training pa, oy. Kay gigam ni ang iyang lawas. Hamis pakiksig panit. Puwa og aping. Unya, humot. Makasulti na kayo humot. Paano? Kaya sa among panagsulti, nagkapanimaho man ko sa iyang kahumot. Mau ba? Sa ato ba? Ikaw may ganahan niya? Hala. Sige, ikaw na lang. Pungayabing na siya. Upakasli siya. Nga, noong sa mga... Pakasli. Nga, nagudan ako. Batanon man ko. Kamu mo ay parison. Unya ang nakapabor pa yun pa, kay nakagusto siya nimo. Ug ang pagdiga na lang ang iyang gihuwat. Dili ko ni training, anak. Sam siya, oy. Dili ko ganahan og babae nga kuyunot. Di lagi na kuyunot. Kuyunot na, oy. Ug alang sa imong kasayuran, no? May batan-o na taong kong babae nga nauna-unaan dong. Nga akong panguyaban. Akong naila-ila dito sa downtown. Ug miingon siya nga pamisitahan ko na ako siya karong gabi. Nakatultol ka sa ila. Oo. Eh, pasakay na ako siya sa akong auto, eh. Ako siyang giyato sa ila. Hapit ako maminyo ni ko sabdong na babae nga busok ang akong mapangasawa ini. Maunan kita ka dong, minyo. Kay hinay ka man kayong lihok. Unsa ba ka, oy? Patimpyong. Ay na lang pag gimumahan ba, bida. Bata ang babae may gusto. Iyam ng kalipay. Ato Jasmine nyo, di siya kalipay. Klibang na ihapit. Nga ako mag-goodbye dito. Nga, nabala ka ako.
basin igo ra siyang pangwartahon. Dako naman siya tinigom. Basin kupras no nang iyang tinigom ang siya iyang kaipon, ng batanon. Pabina. Hindot ka na style abay. Kaya bawa mo ko ani, padong. Asa ni padong pa? Ulitaw pa ka, ha? Ha? Naaka, puyo sa inyo. Panikilag ba yun ng babae ng magbinuang ba? Nang minyuan siya mga mahan. Padong na yun, kini. Padong mag-gininim mo ni isto. Kamatikon kang di ba yung liyo ka? Badlong na yun! Busy sa taon ko sa akong trabaho sa opisina, bay. Unya, at dosag ko, mahigdaan sa bahay sa akong uyab usahay. Pabinarugod. Ani. Kung mahitabo nga maminyo yung papa, niya, sa ito yung giingon, batanon nga babay? Pabida. Maunahan yung kanya, bay? Ako pa'y ikaw, mag-una-una mo pakasal sa imong uyab! Di ko, oy! Nagsabot namin sa akong uyab nga magtigom una, mi. Kini pa daw, gini. Bahala na sa papa, oy! Siya maging magmais kawihan ba? Bahala na Kaya siya. di man siya patuog, tambag! Salamat taon, Dainura. Kigisugutin ko nimo. Nakagusto masab ko nimo na itimyong. Buutan man ka, unya, nindot man ka trabaho. O karon nga uyab na ta. Napagmanoy na ako, ha? Ay, Darling na itawag din ako, ha? Ang atong duwag tinugan ay atong endearment ba? Darling, ha? Darling itawag. Susak-usan na to. Okay? Huh? mau ba? Sure, darling Timyong. Unya, Inuta mas paminaw, aman ta no? mag-date, darling. Mag-date na to, ay. Manutag, mapugnaw nga lawak. Aron sa antang duha takagkugma. Darling! Mauna, uyab na kita. Unsa man day buhatons man nag-uyab, ha? Ogi, karong Domingo, ha? Mag-date, ha? Mag-date karong Domingo. Maabot nga Domingo, day darling. Kana, umuni akong gusto. Kana, darling. Kining darling. Mamarag unya ko kwarta, ha? Para palit na ko blouse ug mga pahumot sa lawas pa. Darling. Okay, uyab na gud ta. Busatagan tigil ka sa tanan, darling. Ngiga. Isputing ko di mo pa. Asa ang going? Mag-date ron sinura nga akong uyab. Manood na may og hotel doon. Tuljak to the max. Ha? Ako may nabalaka ni imong pagmuyab og batanon pa, eh. Ha? Buutan sinura doon. Guwang ra ba ka? Di na kakasuga ko. Buutan sinura. Kasuga ko doon taon. O gumano na mo og tuljak show sa motel. Hagdon dahil na ako siya kasal doon. Maunhan ta ka, ug minyo. Kay hinay kay ka, oy. Hinay kay kaglihok. Patimyong. Unsa man, darling. Nalingaw ka ba sa itong pagpanoroy sa mall? Happy gid kay ko, darling. Kay imo kong ipamalitan sa nan akong gusto. Unya, imo pagit kong gihatagag chismi, Kana, kay love tamang yun ka. Busog pagit kay ko. Kay nangaon man ta sa food court. Lami kat ang kaon. O karon, adto na santa sa katapusan tang adtuan. Asa man? Sa motel. Mutik intag motel, darling. Opa! Gihatag man nimo ang tanan akong gusto, busa. Dili ta kabaliparan sa gusto nimong mahitabo. Yes. Sing alungon ko ng imo. Ay. Lipayon tagit ka, darling. Tagbaon tagit kang maayo. Salamat kay darling. Ay, na doon naman tas motel. Lamian na, lamian na gini. Ginaminam na ko kay dugay na kung wa maka-church in town. Kaluoy. Lami na juga akong pamatri karon, darling.
Kay kami anak, oy, darling. Darling, agay apa dayan yung imo. Hindi kay taas, pero tuskig pa. Darling. Agay, kalam. Agay. Ay, imong tilapan ako, ano? Pilang duha ka eggs. Kalami, agoy. Ay, dali. Ali. Ako na sa kaon sa mo, ha? Hubuon ko na yung paghinay imong panty. Hala! Unsa man? Nagnanga. Unsa di ay? Nagnanga naman eh. Nagbilagod ko lain sa kay magkuan. Dako ba mo waday? Daghang storya ako. Sige na. Ikuan na lang ng imo, Sige na. Oo, kini eh. Sige na. Ikuan na. Nakaabot pa ko. Nabitaw? Hagbal naman yung dugal ako. Sakto buday ko ganiyas. Di kay dako. Murarago ha. Naana di ay. Sige, padayon lang di ha. Sige. Ingnan lang niya ko ha kung humanan na ka. Sige, padayon lang di ha. Sige. Sige, Gyud. Sige, Gyud. Di ba kahubakon ron? Hapit na ko. Hapit na ko. Hapit na ko. Hapit na ko. Palitan ko ng washing machine. Palitan ko kasi. Hapit na ko. Hapit na ko. Palipod ko. Sige lang diha. Ang magpapalit sa pamakot. Papalit lang. Sige pa. Mana ka? Humana kong project niya. Misuot ko kadali sa CR. Pagawas na ako, wala siya suot sa kwarto sa motel. Gidang ako pitaka nga doon na isuot nga kuan 70,000 pesos kapin. Gipamalitan, panantan na ako siya og yatagan pag 10,000. Gidawat pag iniyang ako sila na ako pitaka gida pag yun in town. Imo nang giadto sa ilaha. Dito bitaw ko, pero wala siya dito. Daan ako nun niyang tanan niyang bisti. Nagabang naman da itong bayan na kay sila ko nun dito, nagabang lagi doon. Dili da ito ilang bae. Waman da siya ginikanan dito. Alkansiyan ako. Alkansiyan ako. 2 ka round na ako nakuha. Alkansiyan ako eh. Kapoy na mo pa. Ala, pangita maglaing batan nun. Ipahurot ng tanan ni mong kwarta. Bahala ka, oy. Gahit kag oda. Ikaray, amahan nga. Di mo itong tambag sa anak. Ay, na ako ano batan o babae eh. Si Tini. Siya nalay ako ang panguyaban. Karong gabi mamisita ko niya. Panguyaban ko siya, si Tini. Sabo di ay. Di ka niya sugton pa. Kay may uyab na training. Sinoy Pablo nga imong kumpare. Sila na uyab ron. O nagplano sila nga magpakasal sa labing daling panahon. Usa! Kaslungan na Tini. Wala ba di ako paglaom na mauyab ko pa siya? Panguyaban ko naman untang babae nga idaran sa sama na ako. Kaya dako mga isa gusto na ako. Apan may uyab naman dahil noon siya. Ukas noon na sila. Ay, nagmahay gyud ko. Nga usa ka batan-on nga babae ang akong giuyab. Ay, iko naman dahil kong ipangwartahan, gibinuangan. Kwarta na dahil ang iyang apas na ako. Mga kasama ang kaagi ni Timyong dinining tuluwanon. What's the style? Kwarta na ang giapas style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.